So karon ang kahaponon ang tema nga atong pagatun-an tungod sa adlaw nga igpapahulay. So ako sang i-review sa makadyot ang atong gitunan natong niagi may tungod sa balaod sa Ginoo. Suguan sa Dios. Pila ganito kasugo ang gihatag sa Ginoo ngadto kang Moses dito sa bukid sa Sinai. Okay. Kay napulo ka mga sugo. So atong isa-isahon kung unsa tong mga sugo ang unang sugo dili ka magbaton og lain nga Dios. Nang ikaduha dili ka mag buhat og mga larawan. O, dili nimo iyukbo ang imong kagalingon ngadto kanila. O kay siyo ba nga imong Dios sa ka Dios nga abuguan. So ang tao gi bawalan sa Ginoo nga maghimo ta og mga larawan o bisan unsang dagwaya diha. O dili na to iyukbo ang atong kagalingon ngadto ni anang mga ribulto o mga larawan nga hinimo og tao. Ang ikatulo dili na to paggamiton ang ngalan ni Yuba sa pasipala. No, dili na to pasipad-an ang ngalan sa Dios. Ang ikaapat hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan mo mga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito mo sa kaadlaw nga igpapahulay alang kang Yuba nga imong Dios sa kaadlaw nga balaan. Ang ikalima tahuron no ang ginikanan aron mo taas ang atong kinabuhi dinhi sa yuta. Ang ikaunom dili ka magpatay. Ang ikapito dili ka mag pangawat ug ang ikawalo dili ka mag panapaw no. Ang ikasiyam dili ka magsaksig bakak batok sa imong isikatawo. Ang ikapulo dili ka maibog sa bisan usang utanga nga iya sa imong isigataw. So mo na ang napulo ka mga sugo. So karon ang atong tunan mag-focus ta diata sa kanang ikaupat. Sa so, ginang ikaupat yan eh. Inunduman mo ang adlaw nga ipapakulay aron sa pagbalaan yan eh. So mo na ang ato nga pag-tunan karon kung unsa ning adlaw. Kaya na may uban nga mga tao nga nagtuo nga adlaw nga ipapakulay dili mo ang ikapito. Diri sila nagbantay sa ikaunom nga adlaw. Ang uban po, diri sa unang adlaw sa simana. So karon atong tanawon, pinagi sa balaang kasulatan, kung unsa man ang adlaw nini nga musibo sa gisulti sa balaang kasulatan. So ang atong pasultihon, ang Biblia. Mamoy atong pasultihon kung unsa ni nga adlaw ang adlaw nga igpapahulay. So ato sang iduko ang atong mga ulo nga mag-ampo sa ta. Mahan mo nga balaan sa limbaho ng mga Diyos. Kami magpadayon sa pagtuon sa mga pulong may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Atagi kami sa langit nun nga kalam uban ni Sister ni kaya siya magatuon sa mga pulong yakining masabtan o among ginaimbitar Ginoo imong balaang presensya magapataliwala kanamo nga ang among pagtuon malampuson o uban sa gahom sa balaang espiritu nga maghatag kanamo og dugang nga pagsabot sa imong mga balaang pulong. Salamat Ginoo ikaw magatubag sa among mga pagampo sa iluwa kami sa among mga sala amo kining itugyan sa ngalan sa gahom ni Jesus nga maluwas. Amen. So tanaw na to una ang Exodo 20 versikulo 8. So mo ni ang atong gibasa tong niage. Sana pulo ka mga sugo. Exodo 20 versikulo 8. Ingon din ni hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. So kining adlaw pahinumduman sa Ginoo. Nganong kining nga sugo mao po ni nagsugo sa word nga remember o hinumduman. Ipahinumduman kay daghang mga tawo nga nalimot kun unsa ning adlaw nga igpapahulay. So unsa nga paagi nga malimtan? Malimtan siya tungod kay ang na ipanahon nga ang tawo
mabisi na og trabaho. Niya dili na makauna-una nga adlaw na ipapahulay naman di ay. Oh, malimtan. O kinipon nga adlaw nga ipapahulay, giilis dan po sa uban. No, giilis dan o lain nga adlaw nga ipapahulay. O nang gisugdan gini sa pulong nga hinumduman, pahimduman gid ang tao para unsa man iyang mahinumduman kon unsa ka importante kini nga adlaw. Ingon dire aron sa pagbalaan nini. Mao kini sa pito ka mga adlaw. Mao kini ang adlaw nga atong isipon nga espesyal o pinasahi. Tungod kay ipabalaan kini sa Ginoo, no? Inumduman mo ang adlaw nga ipapoy aron sa pagbalaan nini. Kining pulong balaan diha sa mga adlaw, diha nimo ni makita diha sa adlaw nga ipapahulay. Sa lain nga mga adlaw, wala kay mabasa nga ingon ang Ginoo balaanan ning adlawa. O kining adlaw gi ingon ang Ginoo nga pahinumduman gyud sa tao nga ato gining balao anon ato ning tamdon dirita sa Exodo Deuteronomio 8 versikulo 11 nagaingon Deuteronomio 8 versikulo 11 magmatngon ka aron dili ikaw mahikalimot kang Yuba nga imong Dios. So pahimatngonan ta sa kanunay, pahimatngonan ta kanunay, inahanglan ta maghinumdom kanunay nga dili ta makalimot sa ato nga Ginoo. Kay kasagaran no malimtan ang Ginoo. Ingon ang balaan, seek first the kingdom of God and his all righteousness and all his righteousness and all these things shall be added unto you. So nahon na to pagpangita ang gingharian sa Ginoo. Pero ang kasagaraan nga nahitabo sa mga tao, ulahi ang Ginoo, hangtod malimtan ang Ginoo. Sa diya nga malimtan ang Ginoo, malimtan po ang iyang mga sugo, malimtan ang iyang mga tulumanon, malimtan ang iyang adlaw nga ipapahulay. Hangtod, mawala na lang sa panumduman sa tao, pero ang balaan kasulatan kung atong ablihon, nag-ingon yun, hinumdumi. Sa ato pa sa diya nga mahinumduman na to, kita mutuman niya na. No? Ingon sa Deuteronomio 8, versikulo 11. Magmatngon karon dili ikaw makalimot kang Yuba nga imong Diyos. So, sa dili pagtuman sa iyang mga sugo, o sa iyang mga tulumanon, o sa kabalauran nga ginasugo ko kanimo nining adlawa. Magmatngon kita. No? Nga dili na to malimtan ang ato nga Ginoo, ingon pa gidiri, magmatngon ta nga dili nato makalimtan ang pagtuman sa iyang mga sugo. Kanang pag inang hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay sa pagbalaan nini, sugo man sa Ginoo, no? Ikaw pat nga sugo. So pumatngonan ta nga magmatngon ta nga dili ta makalimot sa iyang mga sugo, sa iyang mga tulumanon, iyang kabalauran nga ginasugo ko kanimo nining adlawa. Mao na nga unsa ka importante nga atong tukion, atong pastunan ang atong nga Biblia para atong mahibaw-an, no, nga kini daay mga kasuguan sa Ginoo, importante kini para sa iyaha. Importante kini kayo. Kay sa kalibutan, importante man ni kayong balaod. Kay makalapas kay ikag balaod sugo sa atong panggobyerno, naman ay mga kanang consequence ni ana, oh, mag-drive ka na while since ya yan ay makadisgrasya ka diha, dako ka o tulubagon, no? Ay mga balaod samot na sa Ginoo, adunay balaod ang Ginoo. O nang pamatngunan ta nga dili ta malimot nini, mahinumduman na to ang Diyos o ang pagtuman sa iyang mga kasuguan. Pagmatngon kita, ang anak bitaw pamatngunan man sige sa inahan, ayaw biyag kalimot pag kuha sa kabaw nga tuwa sa tunaan. Kay muadto ko sa
lain nga syudad na ko'y adtoon dito. Unya pa kong gabi makauli. Pamatngunan ta nga, hinunduman ta nga, dili na to kalimtan pagkuha, pagtigway ang atong mga hayop. Dili magkita malimot sa atong mga trabahoon. No? Kinahanglan po nga magmatngun po ta, dili po ta malimot sa mga kasuguan, sa mga sugo sa ato nga Ginoo. So balik ta nga diri sa Exodo, no, nga atong nasabtan nga kining adlaw usa ka adlaw nga balaan, pero wala pa nato nahibaw-i unsa kaning adlaw sa 9. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhaton mo ang tanan nga imong bulhaton. So nining adlaw nga ipapahulay, ipabalaan sa Ginoo. Usaon pagbalaan sa 10 ug 11 atong mabasa. Apan ang adlaw nga ikapito mo usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang yupa nga imong Dios. So klaro na. Unom ka adlaw ang tao mo trabaho. No, unom ka adlaw magtrabaho ang tao. Pero kining ikapito ka adlaw ingon dire moy usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang yupa nga imong Diyos. So, usa ka adlaw ang gipangayo sa Ginoo. Unom ka adlaw ang tao makatrabaho. Pero ining ikapito ka adlaw, ingon dire, nining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugon nga lalaki, bisan ang imong sulugon nga babae, bisan ang imong kahiyupan, bisan ang imong dumuloong nga nasulod sa imong mga prutahan. Kay sa unom ka adlaw, gibuhat niyo ba ang langit o ang yuta, ang dagat o ang tanan nga anaan ini? O mipahulay sa ikapito kadlaw, busa, gipanalanginan niyo ba ang adlaw ng ikapahulay o gibalaan niya kini? Sa ato pa, atong nadunggan o atong nabasa, nga unom kadlaw ang tao makatrabaho. Apan ang ikapito kadlaw mo ni sa kadlaw ng ikapahulay lang kang yupa ng atong Diyos. Dilit na magbuhat nini. Bisan mga anak nga lalaki, mga anak nga babae, mga sulugoon, no? O bisan pa ang imong kayupan, na kay kabaw, na kay kabayo, dili ginini mo na pakaryadahan sa adlaw nga ipapahulay. O dili mo patrabahoon. O ino nimo nga mahulam og kabaw nga uslan sa nahulog mong kabaw kay simba mong kakaroon. O amanin na trabaho, ako'y hulam man imong kabaw, ako sanay pakaryadahan sa akong humay. Ngunit nimo nga adlaw maron nga ipapahulay kinisab ang among kahayupan, dili sab namo na ipatrabahoon, amo ko na ipapahulayon. Kimabasa man ato din eh nga bisan ang imong kahayupan na kay kabayo, na kay mga kabaw, di nimo po patrabahoon sa adlaw nga ipapahulay. Unya, naapo kay hilpir, na kay sulugoon, dili po nimo palabhon sa adlaw nga ipapahulay. Papahulayon po nimo. Mas maayo nga imong kuyugon dito simbahan. So, mone, kaimportante nining kining adlaw nga ipapahulay. Sa usa ka semana, kung taatong pintahon, ang ikapito ka adlaw mo, ang adlaw nga Sabado, o Saturday. Kay ang unang adlaw sa semana mao ang Domingo. So Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ang ikaunom nga adlaw sa semana mao ang Biyernes, ug ang ikapito mao ang adlaw nga Sabado. So sayon ra kay pagbalanse nato nga ang adlaw day nga ipapahulay mao ang adlaw nga Sabado. Kay mao kini siya ang ikapito kaadlaw sa semana. Karon baling bisan pag balingtongo nato, no, nga mao gyud ang adlaw nga Sabado, mao kini siya ang ikapito kaadlaw na semana. So nasabtan nato nga ang adlaw nga ipapahulay dili Biyernes, dili Lunes, dili Martes, dili Domingo. Kun dili ang adlaw nga ipapahulay mao ang adlaw nga Sabado. So klaro na. So karon, kung tanawon nato sa Biblia, unsaon man nato pag kanabang
asa man magsugod ha ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay, no? Unsa kang orasa nga magbantayan nato nga adlaw nga ipapahulay na siya? Diri nato basahon una sa Genesis 1. Para maibaw-an nato kay basin unya nga makatrabaho pa ta, wala ta kabalo nga unsang orasa kaha magsugod ang adlaw nga ipapahulay, no? Genesis 1 versikulo 5. O gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw ug ang kangitngit ginganlan niyang gabi ug dihay kapunon ug dihay kabuntagon usa ka adlaw. So, sa balaang kasulatan, ang pag-count, pag-ihap sa usa ka adlaw adunay kahapunon ug adunay kabuntagon usa ka adlaw. Dili dai ang counting nga adlaw din hapon. Dili. Ang counting sa Biblia sa paghimo sa Ginoo sa kalibutan adunay kahapunon ug adunay kabuntagon. Kanang kahapunon sakop na niya ang gabi ini na. No? Adunay kahapunon ug adunay kabuntagon usa ka adlaw. Sa atong masabtan nato diha nga inigsalop dai sa adlaw ngadto sa pagsalop sa adlaw mao kana say usa ka adlaw. Salop sunset to sunset siya. Pagsalop ngadto sa pagsalop. No? Dili dai nga magtagad patag hayag ay mauna ni usa ka adlaw. Then pagka ugma pagsalop ana ra taman. Dili. Ang counting sa balaang kasulatan hapon ngadto sa hapon. So dirita sa Leviticus nga musibo siya sa gisulti sa Genesis 1 versikulo 5 sa dagan sa adlaw nga adunay kapunon ug adunay kabuntagon. Sa English na siya there was evening and there was morning, was a first day, no? Adunay kahapunon ug adunay kabuntagon usa ka adlaw. Leviticus 23 versikulo 32. Leviticus 23 versikulo 32. Kini alang kaninyo mamao ang adlaw nga igpapahulay sa balaan nga pahulay. Kining adlaw balaan gini siya. Mingon tag balaan dili ka magtrabaho nini. No? Ang imong himuon na ni mao pagsimba ngadto sa Ginoo. Itawag siya balaan kay nining adlaw dili ka magnegosyo, dili ka maguma, o dili ka maligya o unsa imong trabahoon kun dili nining adlaw nga din imo kini igahin ngadto sa ato nga Ginoo. Mao kini kapinasay nga adlaw. Pero ang mga tao dagan nalimot nini. E makita nimo nga daghan nagnegosyo sa adlaw nga ipapahulay, daghan nagtrabaho sa adlaw nga ipapahulay, daghang mga tao nga wala nagbantay nining adlaw. Pero giingon diha, hinumduman mo nga imo kining balaanon. So naara sa tao kung hinumduman niya o magpalingog-lingog ba siya, no? Dili niya tamdon. Kaya ang Ginoo manggod dili siya mamugos. Gusto sa Ginoo nga atong kaugalingon nga kinasingkasing atong willingness ba? Ang Ginoo dili mo buyod nimo hoy Sabado na ron. Dili Ginoo mo ana nimo din sagpaon ka dili mi ana ang Ginoo. So imo ang gugma ngadto sa Ginoo. No? Ang Ginoo dili mo buyod nimo ngadto sa simbahan. Kun dili gusto sa Ginoo nga kana gyud imong kinaugalingon kay ang Ginoo dili ka niya pugson. No, di ka niya di ang Ginoo dili mamugos, no? Kung dili ka ganahan, dili gusto ang Ginoo nga pugson kay ang dili nimo gusto. Wala man ay gugma ang gusto sa Ginoo nga gugma. Mao na tong giingon nato atong atong natun-an nga John 14:15, if you love me, keep my commandments. Kung nahigugma kamo kanako inyong pagkatumanon ang akong mga sugo. Roma 3:6, ang gugma dili mubuhat og daotan sa isig katawo, busa ang gugma mao ang katumanan sa sugo. Gusto sa Ginoo nga mutuman tanini aduna tay gugma. So balikan nato Leviticus 23 versikulo 32. Kini alang kaninyo mamao adlaw nga ipapahulay sa balaan nga pahulay. O managpasakit kamo sa inyong makalag sa hapon sa ikasiyam kaadlaw sa bulan gikan sa hapon hangtod sa hapon, magabantay kamo sa inyong adlaw nga ipapahulay. Sa ito pa, ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay, hapon hangtod sa hapon. So pagka-birnes na sa hapon, no, pagka-birnes na gani sa hapon,
ning masalop nang adlaw ayaw na pag ayaw na pang kanana no undangan ni muna imong siradan unay tindahan siradan na imong tindahan no pagsalop na sa adlaw di naka mag magnegosyo pa din ha o di naka mag unsa pa mag mamanday pa no magtrabaho pa kay adlaw na siya nga Igpapahulay. So anang adlaw ang birnes mangandam na lang kaniana para sa pagkaugma sa adlaw nga Sabado, sa adlaw nga Igpapahulay. So sayo daw kay pagtimaan pag salop sa adlaw sa birnes adlaw na lang Igpapahulay. Mahuman po siya ngadto po sa Sabado sa hapon pag salop na pod. Maningon nga sunset to sunset. So niana ang pagbantay nato sa adlaw nga Igpapahulay sa tibok adlaw. Adili alas 12. Kaya ang counting sa kalibutan alas 12 man. Pagka alas 12 na ana, iya na nasunod nga adlaw. Pero sa Biblia ang counting diha gid pagsalop. O pagsalop gyud sa adlaw nga so iya na sa lain nga adlaw. Ingon dire klaro nga magbanta gikan sa hapon hangtod sa hapon magabantay kamo sa inyong adlaw nga Igpapahulay nga bantayan ginato ni. No, naara sa tao kung dili siya mutuman nini. Kay basta gisulti sa Biblia nga maoni ang isugo sa Ginoo para sa katawhan. Naara sa tao kung dili siya mutuman ni ana. No? Ang Ginoo dili man mamugos, no? Dili man mamugos ang Ginoo. So atong dungagan ang bersikulo. Atong dungagan ang atong ang bersikulo. Atong gi basa karon. Trita sa Leviticus 23 versikulo 3. Leviticus 23 versikulo 3 nagingon. Sa unom ka adlaw ni ato gining tanaw na to kay misig ningon ka nga pilakha ka bersikulo nga nagsulti mahitungod sa adlaw Igpapahulay daghan. Diri na ganiya Exodus na to. Karon Leviticus 23 versikulo 3. Sa unom ka adlaw pagabuhaton ang mga buluhaton. Apan sa ikapito ka adlaw moy usa ka adlaw nga Igpapahulay sa balaan nga pagpahulay ang pagkatigom nga balaan. Gibalik-balik ni pagpasabot sa mga katawhan para dili gyud malimot. No, unom kaadlaw pagabuhaton ng mga buluhaton apan sa ikapito kaadlaw mo isa kabalaan nga Igpapahulay sa balaan nga pagpahulay ang pagkatigom nga balaan. Walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton ninyo kini mao ang usa kaadlaw nga Igpapahulay alang kang iuba sa tanan ninyo nga mga puloy-anan. Tibok nimo nga puloy-anan ning adlaw magbantay, no? Walay buhaton ning adlaw. Ingon din eh, may usa kini kaadlaw nga Igpapahulay sa kabalaan nga panagtigom. So asa man ta karon magtigom? Kung naay restriction tungod sa COVID, diha sa atong pulayanan. Diha sa atong pulayanan naman tay programa. Kung okay ang pagsimba, diha ta managtigom sa unsa? Diha sa simbahan. Diha ta magkatigom. So klaro na nga ang adlaw dahil nga Igpapahulay matod sa Biblia anang adlaw wala gikay trabahoon. So, pero uban nga mga pundok simba lang kagusa ka oras human ni ana bahala pwede na ka magdaro o asa ka padulong. Pero sa Biblia kung atong tanahon itong tukion yun tibok adlaw wala gikay trabahoon. Imo ginang bantayan magbalaan di ka na ng adlaw. Di kay mo simba lang kag sa kauras human na magdaro na ka. Dili man sa imo ikisulti sa Biblia. Kun dili tibok adlaw. Dungagan na to. Dirita sa Exodo 31. No? Kung daghan no nga bersikulo nga nagsulti nga unsa ka importante kining adlaw. O Exodo 31 bersikulo 15. Dirit 15 nagingon. Sa unom kaadlaw pagabuhaton ang buluhaton, no? Di mo ra gyapon eh. Gibalik-balik kay kining tawo mo malimot.
Nung balik-balikan ha, bisa gani gibalik-balik diri daghan mga tawo karon nalimta na. Ang adlaw nga Igpapahulay, di ba? Lahi naman nga Igpapahulay gibantayan. Nga sa Biblia, kini mang ikapito ka adlaw mao ang Sabado. Mao gini ibantayan. Ingon ri sa unom ka adlaw pagabuhaton ng buluhaton. Apan sa adlaw nga ikapito, sumadayan ning adlaw nga ikapito, di ba Sabado? Mao ang adlaw sa balaan nga pagpahulay. Balaan kang hiuba bisan kinsa nga magabuhat o bisan unsang guluhaton sa adlaw nga Igpapahulay. Niadto sa ilang nga panahon na ni grabe ang kanang gihatag nga balaod sa Ginoo, iyag yung gipasantok ngadto sa mga tao nga kini nga adlaw usa gini ka adlaw nga sagrado. Ingon siya, siya pagabat yun gayon. Sa panahon sa mga Israelhanon nga bisan kinsa nga mga tao nga makita nga magtrabaho nining adlaw, aduna gyoy dina kwan ba nga kamatayon, no? Patyon, patukon sila. Inana ka ang Ginoo niya na ka seryoso sa iyang balaod niya iyang gihatag ngadto sa mga Israelhanon. Kay kining mga tawhana sa kinatibuk-an giorganisar kini sa Ginoo pinaagi siyang tao nga si Moses. So, giorganize sila. Kay gikan sila sa Ehipto, wala ang Israel sila nga mga katawan, wala pa sila na kining na organisar, wala pa sila na purma tungod kay wala pa sila na sayod kay unsay mga balauran. Sa diya nga nag-usa na sila, pagawas sila gikan sa Ehipto, diha gitagan sila sa Ginoo og balaod ni isip nga usa ka katawhan, usa ka nasod na nga mga gitawag og mga Israelhanon. Diha kay wala na may lain pang nasagol din ha, kundi lang nga nagagikan sila sa yuta sa Ehipto, tanbisan ang mga dumuloong na dili mga Israelhanon nga miuban sa ila, basta nausa na sila ha, ang Ginoo naghatag yun og kinang ultimatum nga balaod nga ang adlaw nga Igpapahulay tamdon yun, no? Tamdon yun nga bisan kinsa nga nakalapas ni ini, makita nga nagtrabaho siya na nangahoy siya, batuon siya. Grabe sa una, adunay kamatayon. Unang ang uban po nga mga pundok, mga utana nga, aw, gisunod ba ninyo ng adlaw nga Igpapahulay? Sabado. Sundon po ninyo na, unay mo'y mimbro nga, dili magtuma niya na, ayun pong batuon. Dili man na siya. No? Kaya nga no, kay katong lahi diri sa tuwa sa, ang giingon itong niagi sa itong pagtuon, na ay gitawag o sibilo. No? Sibilo. Umiingon tag sibilo, ang usa ka lugar, usa ka nasod, aduna si balaod din ha. No? Pero sa Pilipinas, dirita nagpuyo. So, nailalom ta sa panggamhanan sa balaod sa Pilipinas. Pero kung dito ta sa Israel, nagpuyo, aw, atong kana dito, ma-apply nila. No? Kung maupo na ang gihapon ang kanang gitawag o may pamalaod sa gitawag og sa gupang gobyerno sa Israel, pero din dili ni mo ma-apply kanang death penalty. Kaya naman pisuhon ka sa atong gobyerno kay ang palaod sa atong sibilo dire ang makapatay kuan man prisuhon, no, prisuhon. So dili ni mo ma-apply na siya. Pero kanang adlaw nga Igpapahulay ma-apply ni mo na dinhi sa Pilipinas. No? Kaya nga naman, naatay kagawasan ni anak. Naatay freedom of religion. Pero kanang pagpatay, wala tay katungod ni anak. Kay naatay gitawag og sibilo. No? Under sa panggobyerno diri sa Pilipinas. No? So ni anak na siya. Pero kung kinatibuk ang tanga, di man taparingatan nga nagbantay sa adlong Igpapahulay din eh. No? Gawas, siguro, puro Adventista, nagadlong ang mga tao nga nagpuyo sa Pilipinas, ang gobyerno na to nagbantay sa adlong Igpapahulay puro, siguro ang atong gobyerno makahimo og balaod niya na. Niya, kay di man mga Sabbath keepers, no? Ang mga Israel, sila mong gitanan. Tinang Israel, sila gitanan nga magbantay sa adlong Igpapahulay. Unang adunay balaod ang Ginoo nagingon nga death penalty. Kay sila mong gitanan. Niya din he, sa Pilipinas, dili man tanan, daghan man ang wala nagbantay sa Sabat
keepers. Una nga kana nga ingon pumutana sa uban niya inyo pong batoon. So dili ni muna pwede magamit diri sa Pilipinas. Pero kanang adlaw nga igpapahulay atong madawat na dinhi kay kita adunay kagawasan katungod sa pagbantay ni ana nga adlaw. So dili ta si Deuteronomio. No, Deuteronomio 5. Dili ta si Deuteronomio 5. Ingon din he. Versikulo 12. Bantayan mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. No, ingon sa gisugo kanimo ni Yuba nga imong Dios kinsay nagsugo nini? Ginoo. So, gibalik-balik diri na po sa Deuteronomio. Gikan sa Exodo, padulong sa Leviticus, ngani sa Deuteronomio mao ra gyapon nga sugo nga gibalik para ang tao magmatngon gyud sa pagbantay pagtuman nini. Bantayan mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. Ingon sa gisugo kanimo niyo ba nga imong Dios, magbuhat ka sa unom ka adlaw ug buhaton mo ang kanan mo nga buluhaton. Karon din ato nabasa nga gibalik-balik, di ba? Mabasa sa Exodo, mabasa sa Leviticus, mabasa sa Deuteronomio. Apan ang ikapito ka adlaw nga igpapahulay alang kang niyo ba nga imong Dios. So mao ni dinhi kung ato ni pabat, kung dayo basa, mao na balik-balik sa Ginoo nga ato gining matngunan, ato gining bantayan, no? Kay usa kini ka adlaw nga balaan. Ngano man ning adlawa di ay? Kon daghan kag manok ang imong silingan, daghan pug manok. Nya ang imong manok binuhian, nya magkasagol ra diha, makabalog yung ka asa imong manok ana. Ang uban butangan nila ilhanan, no sign. Akin ni ako manok, butangan ako ni ikot sa pako, no. Butangan ako ni gumang sa iyang tiil. So ang uban po, ako ning kanang sa panaybutang nila nga mga ilhanan, no. Para may bawaan ni mo, ngayon mo anang manok. Di ba? So kita, ng mga tao, bisan sa kadaghan sa sinilas din na makabalog yung kag-asay mong sinilas na. Bisan ka na manglantaw mong TV sa una ng usap sa balay. Pag naog ninyo, di mo yung kamusot at yung mong dili, sinilas din mo. May bawaan mo ginawa, kinigid akong sinilas mo ni. Bisan pag na yung mga parehag kulor niya, pero may bawaan mo nga kinigid ang akong sinilas. Sana kay ilhanan, tima ilhan. Karon, ang Ginoo, sa kadaghan sa mga tao, ang Ginoo na ilhanan sa iyang mga tao. Sa ilhanan sa Ginoo. No? Muna nga, importante dahil kayo nga bantayan sa tao ni. Kay ang Ginoo na ilhanan. Tima ilhan, nga kining tawhan na iyang tao ni. Kung saan pag ila sa Ginoo. Ezekiel 20, versikulo 12. Labot ozab, gihatag ko kanila ang akong mga adlawng igpapahulay. Aron mahimong usa katimaan sa tiliwala kanako o kanila. Aron sila makaila nga ako mao si Yuba nga nagbalaan kanila. Ingon dire, gihatag ko kanila ang akong mga adlaw nga igpapahulay. Aron mahimong usa ka timaan sa tiliwala kanako ug kanila. Ang timaan di ay sa tao ug sa Ginoo mao ang adlaw nga igpapahulay. Nga ako mao si Yuba nga nagbalaan kanila. Kay ang adlaw nga igpapahulay usa ka adlaw nga balaan. Usa ka adlaw nga balaan. Bona nga tuman kini sa Ginoo, ipasunod kini sa Ginoo kay mao ni sa timaan nato ug sa Dios. 20 bersikulo 20. O balaan na ang akong mga adlaw nga ipapahulay, ipabalaan gi sa Ginoo. So daghang mga tao nga nagalapas ni nga adlaw pero mga kaigsoonan nga inyo kining madungog inyong makita nga mintras dili pa ulahi ang tanan ato na yung una-unaon pag-ayo mintras na apay panahon ato na yung pamalandungan nga atong hinunduman ng adlaw nga ato gining bantayan kay ngon diri sa Ezekiel 20:20 balaan na akong mga adlaw igpapahulay ug sila mahimong usa ka timaan sa tiliwala kanako o kaninyo
aron makaila nga ako mao si Yubang inyong Diyos. Diri sa Ezekiel 20, kaduha gi-mention si Terne, mga kaigunan, no, nga nagpaminaw ni nina video, nga gisulti din eh, nga ipabalaan ni nga adlaw. Kay mao ni siya ay timaan, tali kanato o sa Diyos. So sayon ra kay ilhon, kinsay tao sa Ginoo. Isang kinsa nga nagbantay, nagtamod sa adlaw nga ipapahulay, may baluan sa Ginoo nga mao ni iyang katawhan. So niadto pong wala pa nagbantay sa adlaw nga ipapahulay, dili pa man ulay ang tanan, unang ang Ginoo naga kanang morning ato ning iminsahi atong iwali. Nag-agda ta sila aron sila pod makabalos kamaturan, makabalos sila kung unsa ang tinuod nga adlaw nga ipapahulay, unsa kini siya ka importante. So karon atong nakita din ha nga unsa ni siya ka balaan, dinhita og nay pangutana stirme nga kay pangutana ay nga lang nahimo mo ipakita ang sabado. Pangutana nganong nahimo man nga ang ikapito mo ang Sabado. So sa una ang sa Biblia ang counting first day, second day, 30, 40, 50, 60 and 70. So mao na sa paghimo na sa kalendaryo, sa kalendar, kung Julian kalendar pa karon Gregorian kalendar naman na siya. So ang first day gi kuan sa mga Roma, no, gilistan og Domingo, Sunday. So ang second day gilistan og Monday. No. So kana dito na gitawag dito na makuha dito sa mga planeta. So Sunday, so makuha nimo Sunday ka sa adlaw, no, first day. Kuno na adlaw sa Domingo, first day of the week. So ang ikaduha Monday, so gikuan sa moon, no? Anong moon? Tuesday, no? Thursday, Friday, no? And Saturday, kuan la dito sa Saturn, kuan lang ang planeta. So di, isa kuan po, kinastila, muna, Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. So kana nga Bisaya nga Sabado, na-apply na dire sa Pilipinas. Kaya pila po taga-tuig nga na ilalom sa mga Kastila. Okay, dugay man po. Unang ang atong Binisaya na isagol nga Kinastila. No, para ng Sabado. Kinastila man siya. So, muna siya ang ikapito ka-adlaw sa kalendaryo. Makita niyo sa kalendaryo nga ikapito ginanga adlaw. Nga ang Domingo, mawag na siya unang adlaw sa simana. First day of the week. So, sa Hebrew, kung ingon tag-Hebrew gani, muna siya ay original nga pinulungan sa pagsulat sa Old Testament, kining sa Genesis. So, ang adlaw ang ipapulay diya, gikuan siya og Shabbat. Shabbat. Sa Grego po, mayroon ta Grego, diri sa New Testament, muna siya original nga pinulungan nga gisulat, pagsulat din sa Bagong Tugon, New Testament. O sa Grego, ang Shabbat, Sabaton. Sabaton. So mamaura dul-dul sa pulong nga Sabado. Diba? Oh, Sabado. Sa English, Saturday. So kung naata itong ubang version sa Biblia, maklaro ginato dito, kita. Oh, pakinigay, paan man yung version, wala din eh. Pero sa uban nga mga version nga Biblia, pakita nato dito nga uban nga Sabado ganito ang ikapito ka adlaw sa simana. Unya ang unang adlaw sa simana mao ang adlaw nga Domingo. So na-probe na siya, no, dili na siya ikalalis nga ang adlaw nga ikapito mo ang adlaw nga Sabado. Bisan ang mga Catholic Church, ang ubang mga Protestante, wala sila problema na ang adlaw ikapito mo ang adlaw nga Sabado. Pero ila lang gipili ang unang adlaw sa semana, kaya doon na po sila ilang kaugalingon ng pagsabot. Pero kung atong ibalik sa Biblia, dili na musibo ang ilang pagsabot ni ana, no? Sukwahi na. No, mutipas na. Mao na nga to nga pagatunan sunod, why million keep Sunday. Manong minilyon man ang nag-advantay sa adlaw nga Domingo na imbis ang Sabado. So mao na ang sunod na to nga
pagatunan. Tanaw na to sa kaysaysayan, unsay naitabo nganong na Domingo imbes Sabado. So, mingon ka nganong ang ikapito Sabado? E maon na sa nga adlaw karon nga gitawag sa adlaw nga ikapito. Ang ikapito ka adlaw, ginganlan o adlaw nga Sabado. So, mo na nga nahimo Sabado. Oh. So, di nili malalis, kay mo manggit ang ikapito ka adlaw. O agree na ang tanan ni ana. Kung ila lang gikuan ng Domingo kay naslay diri na banhaw si Kristo, no? Pero kung ato nang i-studyhan gyud pag-ayo ang ilang mga bersikulo, sa ato pa misimang ba, no? Mitipas ug lain nga dalan. So padayon na to, no? Dirita sa Lucas 4:16. Tanaw na to si Kristo. Unsay gihimo ni Kristo? No? Lucas 4:16. Adili sa nato pa basahon ng Lucas 4:16 dirita sa Marcos 2. Marcos 2:27. 28. Tigis ulit nila. Ingon. Og misya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Ang tao gibuhatan gyud sa Ginoo og adlaw nga igpapahulay. Mao na nga sa unom ka adlaw diha gihimo ang tao. Kay human niya gihimo gibuhatan sa Ginoo og adlaw nga igpapahulay, kay sa unom ka adlaw diha man gibuhat ang tao. Pag ikapito ka adlaw, mo na nga na ikapito ka adlaw kay gibuhat na para sa usa, para sa tao. Para niya nang adlawa, wa siya pagahimuon, magbalaan siya niya nang adlawa. Para ngadto sa ato nga Ginoo. Kay kita, gibuhat man ta sa Ginoo, sa ato pa, iyatang gitaga, gibuhatan ta niya sa kaadlaw, para nang adlawa, magapasulungog ta, magasimba ta siya, magtamo ta niya nang adlawa, ato nang balaanon, aron sa pag unsaman pagtahod pagila nga do na tay Ginoo nga nagbuhat kanato, kay wala man ta diri sa kalibutan kay wala ang Ginoo. Wanang gihatag niya ang gibuhatan ta niya adlaw nga igpapahulay para kaniya nang adlaw, mao na ang adlaw nga kita mag simba ngadto sa ato nga magbuhat. Ngon ni busa ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Mao na nga ang Diyos, siya mao ang Diyos sa adlaw nga igpapahulay, iya kanang gihatag para sa tao. Gibuhat ang adlaw nga igpapahulay para ginasa sa tao. O na nga ang kalo, no? Gibuhat ang kalo para sa ulo sa tao. No? Dili kay ang tao gibuhat para sa kalo. Kaya ni ba, gibuhat ang adlaw nga igpapahulay para sa tao, dili ang tao para sa adlaw nga igpapahulay. Kita wala tabuhata para sa adlaw nga igpapahulay. No? Gibuhat ang adlaw nga igpapahulay para na sa tao. Lucas 4:16. Kailan pa kay bersikulo ani? Lucas 4:16 nagingon, og siya miabot sa Nazaret, diin dito siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay ug siya mitindog aron sa pagbasa. Usay batasan sa atong Ginoo nga Hesukristo. Siya miabot sa Nazaret, diin dito siya magtubo ug sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay ug siya mitindog aron sa pagbasa. Kumingon kag batasan kinaiya. Kinaiya maunay naandan ni Kristo nga matag adlaw nga igpapahulay, wala siya sa merkado kay naninda, wala siya sa uma kay magdaro, wala siya sa ilang balay para mamanday, kundi naa siya sa sinaguga para sa pagunsa, no? Pagbalaan ni ana nga adlaw. No, para pagbalaan niya ng adlaw. Siya nagtindog doon sa pagbasa sa kasulatan.
umadto ta sa simbahan o sinaguga, magbasa mo kita Biblia dito. Si Kristo po dito sa sinaguga, nagbasa po siya sa kasulatan. Muna yung giable diya no, sa 17-18-19, iyang gi-open ang ibasa niya ang libro ni Isaias. Yan ang panahon, Old Testament pa, kaya ang New Testament wala pa man nasulat. So, ang iyang gi-open libro ni Isaias, iyang gibasa. So, makita na ito nga, batasan, kinaya ni Kristo, naandan, tuwa siya sa sinaguga, sa adlaw nga Igpapahulay. Ang mga apostolis, nagbantay ba po nining adlawa? Buhat, 13, versikulo 42, padulong sa 44. Kining mga apostolis, mauni ang mga tinunan ni Ginoong Isos. Diba? Atong iyang gipantawag. Sama silang Pedro, silang Juan, silang Santiago, Bartolome, silang Tomas. Mauni ang mga tinunan ni Ginoong Isos. Yung mga sumusunod. Sunod, nanagan sila, silang Pablo, nakabig. Naghan ang mga alagad nga nagkabig nga to sa tinuhan sa Kristiyano. So, dinhi sa Buhat 13. 13, 42, padulong sa 44. Gayon, o sa panggula nila ni Pablo o ni Bernabe, ang mga tao ming hangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw nga Igpapahulay. Sa ato pa nining adlaw, sa adlaw nga Igpapahulay, nagwali si Pablo ug si Bernabe. Nagwali sila dito sila sa sinaguga. O pagkatapos na sa panagtigom sa sinaguga, daghang mga Hudyo o mga masimbahong kinabig ngantos tinuhan sa mga Hudyo. Nikuyog kang Pablo o Bernabe nga misulti kanila o miagda kanila sa pagpadayon diya sa grasya sa Diyos. O sa pagkasunod nga adlaw nga Igpapahulay, hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad, nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Diyos. So nakita nato nga ang mga sumusunod ni Kristo, si Pablo, Bernabe, nagwali sa adlaw nga sa Igpapahulay dito sa sinuguga, mihangyo ang mga tao nga iusbon eh, no? Magwali na po sila sa adlaw sunod nga adlaw Igpapahulay. Ang pagkasunod adlaw Igpapahulay halos tibok lungsod na minaw. Nakita nato diya ni ana ka powerful ang gahom sa balang espiritu na galihok ngadto sa mga katawhan. Pero karon gahi na kay kasing-kasing sa mga tao. Oh, dili na tibok lungsod na minaw. Nay maminaw gamay ra kayo. Ang gamay ra kayo. So, atong sabtan diya nga gibantayan sa mga alagad ni Kristo bisan ining panahon na nga si Kristo mitoa na sa langit. So wala na wala mga igala stirne ang adlaw nga Igpapahulay. Matthew 5:17 ingon si Kristo, wala ko miani sa pagbungkag sa kasuguan kundi sa pagtuman. Mao na nga si Kristo siya nagbantay sa adlaw nga Igpapahulay, naabatasan niya tuwa sa sinaguga alang sa pagbalaan ni anak na adlaw. Si Kristo gani na batasan niya kinaiya nagtamod sa adlaw nga Igpapahulay kung sa pagha ang tawo. Ato po nang sundon kay si Kristo mihimo gani ni anak kita pod mo sunod po ta sa iyang mga lakang. So karon malipay ba ang Ginoo nga kun ang tawo dili magbantay nining adlaw. Malipay baka ang Ginoo kung tao dili magsunod nining adlaw. Nining adlaw siya magnegosyo o unsa iyang pagahimuon. Malipay bang Ginoo niya na? Wala. Nehemias 13. Itong basahon ng atong Biblia sa Nehemias Kapitulo 13. Sugdan nato ni sa 15. Niadtong mga adlaw ako nakakita dito sa Huda sa pipila ka mga tao nga nagagiok sa puganan sa vino sa adlaw nga Igpapahulay og nadagdala og mga inugpong og na nagsangon sa mga asno ingon man usab sa vino paras og mga higira og tanang nakalilaing palasanon nga ilang gidala ngadto sa Jerusalem sa adlaw nga Igpapahulay
ug ako nagpamatuod bato kanila sa adlaw nga sila na maligya ug mga makaon. Dito sa Jerusalem naay mga tawo nga unsa man na nagnegosyo sulod sa adlaw nga igpapahulay. So nakita ni propeta Nehemiah nga kining mga tawhanan ni na nagnegosyo nagdalag mga baligya sa adlaw nga igpapahulay. This is dito namuyo usab ang mga tawo sa Tiro, mga tagatawan niya gikan sa Tiro nga nagdala og isda. Ingon gyud tag negosyo na gini na maligya isda, no? Merkado. Og tanan nagkalain-laing mga baligya. Og gibaligya sulod sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa anak Suda og Jerusalem. Unang dito sa Jerusalem nga to nabasa dinhi nga daghang mga tawo nga naga negosyo na nagtrabaho usang adlaw. Adlaw nga igpapahulay. Usay gihimo ni propeta Nehemias. Unya ako nakiglalis sa mga harianon sa Juda og miingon kanila, unsang kadautan nga butang kining inyong gibuhat og gilapas ang adlaw nga igpapahulay. Sa unsa nga paagi nga malapas ang adlaw nga igpapahulay? Malapas siya kun ang tawo magatrabaho mamaligya. Kanang gisgutan dinhi. No? Unsa kining gibuhat nyo nga gilapas ang adlaw nga igpapahulay? Sa ato pa ang pagtrabaho dahil sa adlaw nga igpapahulay, paglapas kini sa sugo sa Ginoo. Juan 1 Juan 3:4 atong balikan. Tanaw na to 1 Juan 3:4. Wala ko na nasipyat, no? 1 Juan 3:4. Ngon din eh. Ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. Sa ato pa, sa diya nga atong kuano ng sugo sa Ginoo, sa adlaw ipapahulay, nakalapas ta sa iyang sugo. Kung nakalapas ta sa iyang sugo, unsa gani, nakasala ta sa Ginoo. Sa ato pa, paglapas sa adlaw ipapahulay, nakasala ta sa Dios. Kung nakasala ta sa Ginoo, unsa himuon sa Ginoo? Exodo 32 versikulo 32. No, Exodo 32 versikulo 32. Ay 33, no? Og si Juba mingon kang Moses, bisan kinsa nga nakasala bato kanako, kini siya pagapalaon ko sa akong basahon. Sa ato pa ang Ginoo adunay listahan sa mga tawo. Dito ta sa pinadayag 20 bersikulo 12, bisan kinsa ang ngangalan nga dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi, kini siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo o impyerno. Dinhi po sa Exodo 32 bersikulo 32 nga ang bisan kinsa nga nakasala sa Ginoo, iyang ngalan pagapalaon diya sa iyang nga basahon. Sa unsa nga paagi nga makasala ang tao, sa pagpatay lang ba? Sa paglapas sa adlaw nga igpapahulay. Mao kana atong nabasa sa balaang kasulatan. Balikan nato ni Nehemias. Kay Nehemias 13, no? Kung basa ka ganiha. Okay. Wala ba magbuhat ang inyong mga amahan yan? O wala ba ang atong Diyos magdala nining kadautan sa ibabaw kanato nining sudara? Ngani nga kamo nagdala pagayod o daghang kaligot-got sa Israel tungod sa paglapas sa adlaw nga igpapahulay. O naitabo nga misugod na ang kangit-ngit niya sa mga ganghaan sa Jerusalem. Sa so wala pa ang adlaw nga igpapahulay, ako misugo nga ang mga pultahan takpan. O misugo nga kini dili pagbuksan hangtod sa liwas sa adlaw nga igpapahulay. O pipila sa akong mga alagad, gibutang ko sa mga ganghaan aron nga wala na ipalas-anon nga pagadad-on sulod sa adlaw nga igpapahulay. Busa ang mga magpatigayon o mga nanagbaligya sa tanang nagkalinlaing mga baligya na maligya gawas sa Jerusalem sa nakausakon sa nakaduha. Sa ato pas dito sa sulod sa Jerusalem, wala na namaligya dito. Kay gibadlong na ni propeta Nehemias kay usa kana kapaglapas
sa adlaw ng Igpapahulay nga ilang gihimo. Gisiradaan niya. Pero naay mga tao nga dito sa gawas na mamaligya na gyapon. Dili ingon diris, dili sa makausa, kun dili sa makaduha. No? Nakausa kun sa nakaduha kini ilang gihimo. Pero miingon si propeta Nehemias, unya mitoto lako bato kanila umingon kanila. Nganong nagpabilin kamo libot sa kuta? Kung buhaton ninyo kini pag-usap patilwanlon patilawon ko kamo sukad ni ning atong adlaw hangtod sa ubang panahon wala na sila mubalik bumalik sa adlaw nga Igpapahulay. Itong ibadlong niya nga bisan pa diha sa gawas sa Jerusalem dili gyud mo mamaligya sa adlaw nga Igpapahulay. Makita nato nga unsa ka importante nga atong tamdon atong bantayan ang adlaw nga Igpapahulay sa ato nga Ginoo. Bisan sa paghimo sa mga kaugalingon na itong mga kalipayan, Isaiah 58, versikulo 13, so, na diin dili pwede nga dili na ito bantayan ng adlaw Igpapahulay kay maghimo ta sa atong kaugalingon nga mga kalipayan. Kaya ng kaugalingon nga kalipayan, ng kaugalingon na ito nga buluhaton nga para sa ito ang makalingaw sa tuwa. Nga dili ta makabantay sa adlaw Igpapahulay tungod kay mga ligo ta og suba, maligo og dagat. Talagang lingon na to ng kalipayan. Lipay-lipay, maglaglaag ta. Nga wata ka itong simbahan. Dili na to na imuon. Magdula ta computer sa itong cellphone sa adlaw Sabado. Kaugalingon mo na siya ng kalipayan. Pag-istorya mga negosyo, uban pa sa adlaw Igpapahulay. Kaugalingon ng kalipayan. Ato na siyang ihiklin sa adlaw nga Igpapahulay. Dili na to na siya himuon sa adlaw Igpapahulay. Kaya ang adlaw Igpapahulay sa kabalaan nga adlaw. Kung ato nang tamas-tamasan, nakasalata sa Ginoo, nalapas na to ang iyang sugo, ang iyang balaod. So, klaro, tataw ang ato nga pagtuon karon. Isaiah 66. Sabihin pa na ito, basahon ng Isaiah 66. No? Doon na lalay duha ka mga versikulo. Dari sa taas sa Lucas 23. Lucas 23, versikulo 53, Andre. O bisan suldo na to 50. Mao kini ang pagpanang pagkamatay sa atong Ginoo nga Hesukristo. Ang atong Ginoo namatay siya adlaw nga Biyernes. Nganong gitunong man gyud og adlaw nga Biyernes sa Ginoo? Nganong dili man Domingo siya namatay, nganong dili man ikatulo ka adlaw semana, nganong dili man Merkules siya namatay, nganong Biyernes man gyud? Gitunong niya Biyernes para atong masabtan diha nga namatay siya sa Biyernes sa hapon sa alas 3. O gipahaluna, gikuha niyang lawas dito sa cross, gipahaluna siya para o giplastar siya sa pagkahapon na gyud dito sa lubnganan, hapit na masalo pang adlaw, na plastar ng lawas ni Ginoong Hesus dito. O sa tibok adlaw nga Igpapahulay na asa sa lubnganan, nagunsa, nagapahulay. Kay ang kamatayon, nagsimbolo ka na siya o pahulay. Parang ingon ba nga mahay na po nga namatay si Tampulana kay nakapahulay siya sa iyang mga paghago, sa iyang mga pag-antos diri sa kalibutan. Kay di po tulalim ko diyang problema, yung balatian, yung nana ba, no? Nakapahulay na, no? So, maupo si Ginoong Hesus nga na, pagkamatay niya Biyernes, gitunog Biyernes para patibok adlaw nga Igpapahulay naa sa sulubanan. Buti pasabot nagapahulay uban sa tanan natong mga sala nga tuwa rito gidala niya siyang kamatayon. So makita nato nga gitunong ni Kristo nga siya tibok adlaw nga Igpapahulay tuwa sa lubnganan, nagsimbolo na siya nga diin sakto og tokma ang adlaw nga Igpapahulay usa ka adlaw gyud nga kining balaan sagrado sa kaadlaw na diin ang tao walay pagahimoon. Anong wala may gihimo si Kristo? Huwa siya nagapahulay sa iyang alok nganan niya ng adlawa.
ug nabanhaw siya sa ika unang adlaw sa semana ug nagsugod na pud siya sa iyang nabuluhaton. So diya sakto ug tukma nga gitunong ni Ginoong Hesus nga tibok adlang ipapulay nga anaa siya sa lubnganan. So kung ato basahon, yung dire dilita dito sa 53 o kini yang gihugos o gilimisan niyang panapton nga lino o gipahimutang sa usa ka lubnganan nga kinugkob diha sa kilid sa pangpang nga wala pa gayud kalubngi. Adlaw kadto sa pagpangandam o nagsugod na ang adlaw nga ipapahulay. Sa ato pa kini Birnes usa na siya kaadlaw nga pagpangandam. So magandam ta para sa pagkaadlaw nga Sabado. Ingon diri nagsugod na ang adlaw nga ipapahulay sa ato pa sunset na. Pag ingon gani nagsugod na ang adlaw nga ipapahulay, sunset na siya, no? Og misunod ang mga babaye nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea. Og ilang nakita nga ang lubnganan og kon giunsa na sa pagpailuna ang iyang lawas. Og onya na maulit sila og nangandam silag mga paghumot og mga igahaplas og sa pagkaadlaw nga ipapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Ang mga sumusunod ni Kristo kung sa ilang gihimo sa adlaw nga ipapahulay na mahulay sumala sa kasuguan. Pahulay nga dili lang pagkatulog kundi pagpahulay diha sa ato nga Ginoo nga kita naga unsa nagabalaan ni nang adlaw nga mihunong kita sa ato nga buluhaton sa tibok adlaw sa lain nga mga adlaw ikag unang adlaw si Mark padulong sa Birnes o sa anayang adlaw wala kitay gihimo wala tayo nang trabaho na ato na lang gigahin para sa ato nga Ginoo. So Isaiah 66 nga ato natun-an kaniadto nga ang Ginoo magbuhat og bagong langit ug bagong yuta. Isaiah 66 bersikulo 22-23 kay ingon nga ang bagong mga langit ug bagong nga yuta nga akong pagabuhaton pagapabilin sa akong atubangan miingon si Uba mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong kalingalan og mahanabo nga gikan sa bagong subang sa bulan hangtod sa usa og gikan sa usa kaadlawng ipapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan ingon si Yuba. Diba sa Jerusalem ipakanaog sa Ginoo to man after 1000 years no maghimo din ang Ginoo man sa impierno na nalimpyo ang tibuok kalibutan ang Ginoo magbuhat nagbagong langit og bagong yuta ang tanang mga tawo mangadto sa tubangan sa Ginoo aron sa pagsimba kaniya. Usa nga adlaw yapon, adlaw nga ipapahulay. So dili mawala ginang adlaw nga ipapahulay kay nagasimbolo kana nga diin kita aduna kitay Dios, aduna kitay magbubuhat kay wala ta buhata sa Ginoo, wala ta dinhi sa kalibutan karon. Mao na nga kana nagasimbolo nga ang atong pagkaanaa dinhi sa kalibutan tungod kay ang Dios nagabuhat sa tuwa ug ato nga katungdanan ang pagsimba sa ato nga Ginoo kay siya mao ang tagiya sa ato nga kinabuhi ug atong tumanon sa ang iyang nga matulumanon kana nga adlaw dili na bug-at di na lunan kun dili usa kana kaadlaw nga makarefresh ta sa tanan natong mga katapoy sa tibok semana nga makapahulay ta nindot kayo basta adlaw na gyud nga Sabado. So nindot ang imong pamati kay wala kay stress sa eskwela, wala kay stress sa trabaho, mga opisina sa eskwelahan, di ka ma-stress. Dili pud ka mabulat og adlaw sa basakan ug asa ka nagtrabaho ni nang adlaw. Unya plus kana nga adlaw ikaw nagikauban sa imong magbubuhat among ato nga Dios. So una sister ni nga karon imong naibawan nga unsa day ka importante kun unsa kabalaan kana nga adlaw. Nga imong karong nahibawan nga unsang adlaw nga ipapahulay ug imong naibawan nga nganong dili ta maghimo mga buluhaton niya nang adlaw ug imong nahibawan nga unsang orasa magsugod ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay mo nang bisan asa mangka padulong imog yung bantayan matnguna nimo no nga nang adlaw dili ka makalapas niya na. So
ning kapunon na kay dalay ko ng Ginoo sa atong pagtuon o gritas pangutana o naay mga pangutana sa atong ginatunan. Ha? Wala na yung pangutana. Kung may pangutana, both pasabot na nasabtan yun. Moro mo na, duha pilihan. Wala nang utana kaya nakasabot. Wala nang utana kaya nasabtan. Pero na, klaro, mga yun itong natunaan. No? Atong gipahayag yun. Wala na ito. Kung sa gisulti sa Biblia, ato yung gipagawas. No? Kay maumong gina. No? So, salamat o mga kung karoon po sa itong mga magalantaw nini nga video, no? Namoy na katunan sa itong pagpaminaw po. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa itong channel o ginyo po nga i-hit ang notification bell para ma-update mo sa sunod na ito ang mga video o ma-notify mo. So, thank you very much sa pagtapos at ang pagtuon. Pag-ampo ta. Our great God, Heavenly Father, we thank you for being with us this afternoon as we study your words about your Sabbath. So, Father, we learn more about the Sabbath this afternoon. And I pray, Father, in a special way to Sister Nay, please, Father, give her knowledge and wisdom that every words, every about the Sabbath that she learned this afternoon will be always in her heart and minds, so that Father, she will walk in accordance to your will. Bless her Father and also her family. And Father in heaven, your Holy Spirit be always be upon us to guide us and to strengthen our faith unto you. And help us, dear Father, to be worthy to enter in your kingdom in heaven. Thank you, God, for answering our prayer. Please forgive us for all our sins. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.